gipangyagyag na sa prosekusyon sa International Criminal Court kun ICC ang managlahing merit kung ebidensyang magpamatuod sa crimes against humanity ni former President Rodrigo Roa Duterte kun FPRRD. Sa ikaduhang adlaw sa confirmation of charges sa kanhi presidente, gisugda ni ICC trial lawyer Edward Jeremy ang pag-abli sa isgutan ng ginagamit sa kapulisan ang pulungan nanlaban kun misukol isip depensa aron nga mahatag rason ang pagpatay sa gidudahan lamang ng mga drug suspects. Dugang gipunto sa abogado nga mismong si FPRRD pa ang nanugo atol sa usa ka speech nining patyon ang anak nga gituohan lamang nga gagamit og illegal nga droga. At ang maminahon pamahayag ni Attorney Edward Jeremy, usa ka ICC trial lawyer. Very start of his presidency, Mr. Duterte gave a speech in Tondo, and we saw a part of it earlier. Yung mga adik ho dyan, kayo na lang ho ang pumatay. Kung anak niya, ikaw ang pumatay. Kung anak niyang adik, kayo ang pumatay para hindi masyado masakit. If it's someone's child, be the killer yourself. If someone's child is the addict, then you be the one to kill. Gipunto sab sa prosekusyon nga wala gitago ni former President Rodrigo Roa Duterte ang pamaagi bahin sa iyang kampanya batok illegal nga droga. Ipakita matod pa kini ni FPRRD sa publiko sa iyang speech isip mayor sa Davao, presidential candidate og presidente na sa nasod, diin gipadayag niyang pugna niya ang paghitak sa droga og krimen sa nasod sunod lamang sa tuluhang tud-unom ka bulan. Sa karon magpadayon ang maong confirmation of charges hearing ni FPRRD ug mga adlaw Pebrero 26 adlaw nga Webes diin defense team na sab niya ang magbubuhagay sa ilang mga merits.